Ako mga anak na diri. Dahil libriyon ko yung Jollibee, nakadungog ka ato. Ako ra ha, kaya wala ko nang gilibrihan ato. Yanikit, librahon man unta ka na ako. Yan ikao naman Wala ka. man, kuha na ni. First round one. Matay inis lor na. Makdo lang pa. Ayaw ko, ako man yan libriyon. Wag ako niya gilibre Jollibee. Unsa magtanaw ra daay ko. Manabiya kag libre. Mana magkakaon, di ba? Wala pa magtanaw ra daay ko bagay ko ka. Kamu matay. Wala ka diro. Kamu untay angay mo libre nako. Kay hinahan Ikaw ko man. ninyo. Mahiwa. Sabi noon ako man yung libre ninyo na unsa naman Ya, tao. ano biya ka? Walang na-record, nakalimtan. Pwede mag-short lang ko. O pwede rin, kaya malang Ramadan. Pwede rin sir, mabikini ka pa doon. Stick ka mo. Pwede rin sir, Kaya mo mabikini ka. initan ko, niinit ko kayo sa lawas. Unsa mo po ka nagsulong-mura po sa birta pa. Dali nga tiban. Kinsa si Berta. Birta, Liz, kaila ka birta, Liz, no? Kinsa. Birta ba katumbo Libre ah? mo Jollibee? Katong birta Kinsa sa birta, kulon ba? Nakadungog ko dyan ko ato tiban. Kaila do kang Berta sa kulon din ako sa kulon. Ayaw lagi kayo pakita. Ya, Gris, Ay, paduol tudo ba? ba? Isa sudan yung Gris. Dalhon ta ka sa Jollibee, tan na, bi. Ikaw, Lamig ikaw man may na. ingat. Naaman day card, yung gidada. Mauro sa tayo bayit. Wala ka card, uy. Patanga lang sa ko. Mama, Tara, ang isa tira taga-card. Zero ro Uy, ay mo pag-ingon duwi, kada ko na surti ninyo, anak. Nakasuwa mo ang malas tos mitiri. Wala gisudan. Wala ni ka nang malas. Kaya naba kay utang na ako. Jeez. Cheese ro. Wala. Wala ko kakuita sa mo utang na ko 500 dirhams. Ma burger lang ako mabitag tag 15 ma. Ayaw, mahala po sa 15, uy. Pila din. Jollibee. Jollibee ra mo gani ako palibre. Tagpila din ang tagpila din yung burger. Coke float lang ang Diha na lang mo kaon diha sa diha sa kuan. Diha, wa mo ibayad pang hugas. Ma sige na mabit pa kana. Tinuod kaya na. Ha? Kasakiton ba? Mapadong. Kailan tanong ka na mediko dito inom. Mapadong pa Palandol sakit po ma. siguro eh. Paminaw mo ba? Pwede ka diha ra mo usap. Kana ba diha pangan mo sa pangan na diha may adno. Burger. Magpatasan pa ni sige. Dagnan ta sa ubo, liso mo kasakit. Ma sige na ma. Na may burger diya, wa gani mo ibayad. Panghugas sa mos plato ko. burger diya no. Manghugas mo sa plato ko tong ugma. Lukaton mo na. Alwada madala na ni mong live bili record. Gusto lagi ko maglakaw ra tanin niyo. Hala ikaw lilak. Anong lakaw man akong maso, ganihara man akong Maglakaw maso. daw. Padong alwada. Nga prosahan ko yung guys, kapoy di akong lakaw. Sakit mo kaniya akong tukod. Na may bas ka naman lakaw man ta. Kagain ba ninyo? Uy, 24 hours ba ang bus mate? Unsa ni dero rasa di Hindi na ay. 24 Sayop hours. pa sayop alas 8 pa. Karong oy. Alas 8 pa lagi. Wa mo ko trabaho ugma gud. Ay, bandog din siya na. Tara naman, sige na mapakala. Nalagi trabaho ugma. Hapon pa mo. Wala ka na alas 3 pa na ko kaos mambi. Nagkasakit ko. Pahuway sa kusakit ko. Kuha ko sa mambi school. Kasakit si Sir Andy doon. Pero negative siya ha. Nagkasakit lagi sila. Nagpasapasa ba? Unsa si Morgan, unsa si Morgan mo? Unya na. Kay... Nusa mo muyo ilang murgan uy kuyog ko ninyo uy. Dili ni uy. Para sa maka-live ko tug sakto uy. Uy, paminaw sa lako. Ma, di mo ka Kay alas 10 pa mo sila kong flight, cheers. Light ba, uy? Akong to work. Ato ka na. Tara na, ma. Ma. Nanan sa ni Manintal, pero ito na ito tawadan, nahurot ako 100. Kisa may nangagda na tugad ko imo kung dadog Jollibee siya, bro. Ano ka pa ka charger? Ana na pa maagi Gris, naam kay card Gris, ilista lang pilay akong Wa utang. gani ko'y kwarta sa Bayran na ka na. zero gani ang sud sa kong card. Zero? Kanya na lang taninyo kay wa man sad ko paliton kay wa man ko pera. Ipalay manala dito sa... Na ko'y kwarta dia 200 mo na. Oo, Kasi na naman palit lang charger tag 40. Di ko palit na charge dito kurinto, ikaw mahalon jud ako. Pero mahalo man na charger Kay na dugay mo raman na. dugay mo gubo. Mapalit din ako burger mabe kakan burger sa mak. Day, ikaw na lang palit sa imo nga day. Ikaw ba ni sa ikaw ay kwarta. palit din ako. Uy Vanessa, ikaw nag-part-time ka gani, wala day asa di ay. Di mo na mo Ngano magtanong man kasi ang part-time na ikaw man ni ana sa ako nga Ikaw ra may polibre mo may labot kus Vanessa. Ako ra day kay man naman takilibre. O kamo lay kuyo, magpuyo na lang ko diri matog ko madamgo. Tunga lang ta. Na may sudan dito, ka uno Di dito. mo kumukun anong talong mo. Pila din ang Jollibee, kintahan ko tahadaan. Grabe sa kwintahon daan. Sabi Mga mo, 50 kitang tulo. Sabi mo, diyot ko mo daog sa surtis ka.
157 Sugarol, ako ay, gipustahan siya. gani. Sugarol kay ka, pilon, di ko na mo kamot. Paniya gani alas 5 sa Pilipinas, gipustaan ako 157 ni gawas bitaw na pagka 9 o'clock. Wala na ko kapusta. Sakit kay mubuon din. Sugal pa. Sugarol, Yung undang uy, magani di ba na ko. maayo? Yung undang magani ko. Nipatag ko 20 mo. Yung undang magani kong Di ba na sabong. maayo? 20 pesos. Yung undang magani kong sabong padno. Wala man sa kay pira, good. Di, ngano ni apil ko ato sugal gris kay para panumpalad ba kada ugo idunit na ko sa Tagaliti ba. Unya, sa mo ba kakadaog, nagabaan. Mo ni gawas ba ya gyud pero wala ko kapusta. Sige, kamo na lang adto oy kung di mo kalain ba pwede ko rin Kwinta, kwinta sa pila ang Si Jollibee. Quinta lagi, kita Si tulo. kwinta tanan. Ako floater ako mako, floater ako kay wa mo kay budget. Ibayar ang card bisa. Wala kay kay pira ano ako may pabayron. Credit lang sa Zero. maluulog. Dara man Wala ni credit. Uy, ang card ka mo, ang budi ang credit Ya, man. daw ang card. Unya na isod yung mga card sa bus. wala. Ay naa. Ikaw man sa naa. Na, uy. Oh. Dato na akong bus card. Ang ako ng bus card. Bayaran mo ko nimo sa G's. Ibayad. Coke float na lang ilibre sa ako don't worry. Usa cook fruit. Coke float dito sa Jollibee ba? Na de cook fruit. Di maguglami de. ang burger sa Coke Jollibee. Good. Wala'y double cheeseburger dito. Asam din Burger King. Burger King. Na. Mahal ang burger. Mahal ang Mahal burger. mo na yung nga yun, uy. Dili, uy. Na, McDo. Na ay price og kuan 15 Mga na tuta na sa soft drinks. kung mga tuta sa alwada ba niya. Manla iniguli na to magluya na ta. Kapoy ko ay. Sab, ano, uy, wa dapat 1 hour ako Hindi na may na. Pag taxi na lang tao kay kapoy. Ayaw pag tax watch yung maglakaw o gani tapos ka mo magbangas. Sige na iya 200 na kung kwarta niya. Kuwag Jollibee niyo si Quinta ya palit pa ko yung unsa na lang ugma dugay pa kay sweldo. Unsa pizza karon? Unsa pizza karon? Tinglunus. Tinglunus po. Unsa pizza karon? Tinglunus sa Unsa lagi pizza karon? 1 pa 13. 3 pa nakadugay pa. Si Chris, ma, akong ginan si Chris, unsa pizza og magana chay. Abi na ko sweldo na. 3 po niya. 50 na lang kung kwarta. O, di kaigo kasi mga na budget. Ma, pangut nasa ko ipakwenta nimo ba? Unsa? Saabot pa akong 14 na bus, hantod is kabuan, hantod Di katapusan. na kaigo eh. Magampo lang ko di ka madakpan. Pag-abot pa, maasa Karon na di ko ko ta mang tap karon kay wa may Pansindikato lang. Sakay ayun. Unsa pagsakay? Sakay ka. Wali tapay. Makita ka sa pulis mo saka. Itap na lang dito. Walay police. Ayaw pagtap. Ingna lang. Sorry, ina driver. Istorya kas driver. Sorry ha. Wala iso na kong card. Ano lang ka. Makasabot po ng driver. O Nya sa mo sumong dis police bi. Di mo na sila manumbong. Good ka na mga itong mga numbong. Biktura ko na kugnaong di. Ay marami. Di nagnaong eh. Ang naangag, maliwat kang martrut. Batiag nang di. Samot pa kong kabatig na. Dali na mo. Uy, ready na ba ya ko? Unsa ra sa gris? 8, 9. Unsa ta oras sa mabalik? 30 minutes ra ta dito. Sure ko. Oh, Kanino ba siya kay lagar ba dili ba siya ing palit pancha. Pancha man. Bubbles kana mo murag tay standing good bubbles. Di sa buto na to wala libre na ganyan. Mo na ro mo na siya palit. Ayaw pag pag-inana, tibon. Nagunaan na day ko di. Mama ko nagunaan. Budbungot pa jud ko niya. Wapa ko kaswe gilibre ko ni magmantsa oy Kani budbungot ka. ululuhan ra mo ko di mo di sagid. Dako na ba kini siya utang. Kano sa ka ni libre ko ni mo libre mantsa bisag kanus oy Kuyog budbungot. ra ko sa inyo ha. Ha, dugay to sa utang ni agi din nakalimot ni mo sige amnesia. Nakalimot mo sige amnesia. Pero ko ni mo libre mantsa Jollibee ratog ice cream budbungot ay tag piso. Piniagi ba mga 2,000? Unsa ka 2,000 bago pang tumansya. Last year uy. Last Last year. year pa daw di ay. Oh. Oh my god mag Basta gilibre na kanako. Man na to. Ay pamakat. Wa oy sukad nga nag-vlog kasi kag saan maglibre ice cream ice. Ako ma, Jollibee wa pag si kuyog na lang Mapala ay. kita sweldo lagi aning jali. dako ka na ako di ma. Uy dako pa ko. Di pa kaana. Dako kay Mo ni ginon healthy living. Manganong Healthy original man living. na charger imong paliton. Nganong adtum ko stag Jason niya magsige ka guba nga kapalit kog napo ka buhok sige ka guba. Mo ri gyapon paminawa. May papalit kog mahalon kay kausara di gid maguba. Oh. pal address tag G-Tag. Pareho sa- Sara pag adlaw. Parehas ra sa sandal mo palit kog tag J's niya. Kalima sa Uy. Unsa ka? Ano mo palit Kali- tag G's?
Kalima sad mga luslus ang sandal. So, kalima sa kapit palit may papalit kag mahalon. Wala tag G's na sandal dili day. No, uy, si greenhouse. Si Tibon ay giga na greenhouse. Kamu sige lang gin mo palit og mga guys diri na lami ko to kay malakaw nami unya. Manlakaw nami. Sila mga badlungon na mga anak. Sila walay kwarta ako naa. Pasagdaan ako sila eh. Lagi. Ang tubig lagi. Kung ino tapos mag-inom pa siya ani wa na magka-ilit. Ngano mamu igabi na mama. Ina sana po malis lang mga ungo eh. Dali sa Kaon pa sila Jollibee, gipakaon na muna kong Jollibee. Nagbuhat na pag watermelon. Ako si pangalan ni. Maayo i-video mo basi magtanaw si Mira mabot na niya kasuka. Nangawat mo sukar. wala man. Makiya jud mo ikaw. Hello. Makiya jud mo iko. Hoy, taguan lagi. Wala. Iya bitaw kaguing sukar. Ewan mo Ganyan naman. naro to di ha. Ganyan naro to di. Itaguan na niya. Patay. Ngaw, nangawat mo sa mo, mangawat mo, pananghid mo. Umi nangawat. Karon pag ini mga awat. Bumatang islura dati Imnan. Makaiihi ko bandi gani uy. Dili lagi. Imnan na gani no. Butang diri bansa. Bansa butang diri. Itaguan na to niya kay di manghatag. Itaguan sa plan sa ugma ha. Kay una kay. You hiding the iron tomorrow. Don't let her to baro-baro. Di taga siya ano na. Palami man sa Wala ko jud mo natadaw ni natagbo ni inom ba mo Oh. plutkot. unhealthy man to. Balance. Ni inom mo plutkot. Nya karon Coke float. cook plot. Karon kaon na sad anan unsa man tayo mga baba unsa wala mura na mo mga mura dili alkansiya ba. Wala kay pawayan. Sakit sa kong gawa. Uy kapahuayan. Sakit sa bawa. Unsa naman tawo mo buslot na alkansiya. Lami man. Kay tulay sugar. Tamis man siya na lemon. Ayun na lang mo pangawat. Uy, buta ka na ko lemon. Ayun eh. Nangawat pag mo sugar uy na unsa. Uy, wala mi nangawat. Hindi may parehan nino mo. Wa ko nakadin ko nangat kita ka nangawat ko. Mo gitabuan na lang niya. Butang isukar ba kita kanin. Butang isukar, murag butang nag-inom ani ug kanang lambanog. Bahala mo dir o magkita tagbila sa kamera. Sa video, pwede na siguro tanag sa Di man na tan-aw sa kung ano sige subscribe di ko niya. Wa mo ko gi-subscribe na niya. Basta hindi ay. Wala uy. Ngam dig magawat ka maingon di palit ako sa kilo ilisan. Ay, sa kilo pa dyan na. Ay, naku. Ay ambot. Ngam nangukay naman sa ka-degrees, di ba na ato? Ate Mels, bigyan O mo. butangi ko sa inyo. Ano, maklaro dito. Butangi sa gamay di. Hindi. Ayaw daghan guys mo diabetes ta. Gamay ro di ko ganag sukar mo diabetes unta lisod kay tiguang na biya diabetes. Kala to, kayo dapat pag ganyan din. Kini mga bata ba mga kuan kasi Mga kriminal. Mga kriminal. ipa-ombudsman ko ni ipatawag ko ni John Paul. Mga kriminal tayo. O kaya sa ning ako abi. Kaya panalanay ang kuan. Sila po ini kay pahuwaman nila mga baba, ita pahuwayan nila mga baba. Di pang gutom, uy, kay maglako. Di ka mo Jollibee, gipalitan ta mo Jollibee. Maniagi ng isa ka oras naglakaw rami no. Mo jud gitagaan pa mga may free prutas. Basig pambitok mo pagpurga mo eh. Wala, uy, unsa ka. Wala ka na. Fasting man ron. Ay, huwag mo magpunta magkaon. Bahay na mga guys ay kini mga bata mga kuan man sila mga sungkaban ba. Huwag pahuway. Ako karon. Onya, see you on my next vlog. Onya, salamat nagpintahay na sila mga utang tagis. Salamat sa inyong always view sa akong mga vlog, napatawa,
nga walay puol sa katawa. Salamat kay ninyo tanan. O kids ta sa sunod na kong vlog. Bye. See you tomorrow.